Mausab sa Bohol ang nagpakitang gila sa International Culinary. Siya mao si Rex Alba, lumad nga taga Bohol ug usa ka physical therapist sa Ohio, USA. Nakasud siya sa top 3 sa The Great American Recipe Season 4. Din iyang gipasundayag ang Filipino cuisine. Lakip siyang mga gipangluto. Sa unong kasimana nga kompetisyon, mao ang diguan, kare-kare ug uban pa. Apan ang iyang giluto sa 3 ka oras nilang kumbate sa final round, mao ang chicken inasal, halo-halo, leche flan at sara ug uban pa. Gipasabot ni Rex nga dakong garbo alang sa mga Pinoy nga nakasud siya sa top 3 aron nga maipakita sa international stage ang mga pagkaon natong mga Pinoy. Okay kayo nga ang pagpasundayag ni Rex sa mga lutong Pinoy nga maoy nakapalahi sa ubang pagkaon sa tibuok kalibutan. I think it's a story behind each plate. So each dish. So each dish nato naagi kay naagi kay story nga mastorya, and also since we were colonized by different nations in the past. So daghan kay combination ng atong mga pagkaon, to the point nga wala, unfortunately, to the point nga nawad-an ta og identity po